Ipahigayon na kagahapong adlaw ang groundbreaking ceremony alang sa bagong building sa Cebu City Police Office. Diin mismo si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia mitambong sa mausab nga kalihukan sa maong groundbreaking ceremony sa may mismo sud sa Camp Sotero Cabahug diha sa may Gorordo Avenue nitong Dakbayan sa Sugbo. Gawas kang Cebu City Mayor Garcia, mitabog usab si Congresswoman Rachel Cutie Del Mar, laki usab si Konsehal Joel Garganera, ang labaw usab sa Cebu City Department of Engineering and Public Works and Works nga si Engineer Luel Corminal, laki pa usab mismo ang acting director sa Cebu City Police Office nga si Enrico Figueroa ug ang 11 usab ka mga police station o nagkalinlain usab nga mga unit sa Cebu City Police Office. Ang mao nga pondo nga moabot og 50 milyones pesos gigahin kini alang sa katukuran usab sa bagong headquarters gikan sa mismo sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo og naandar usab kunanda mo sab panahon sa administrasyon ni anhing Cebu City Mayor Edgardo Labella. Sa pagbukas kagahapong adlaw sa maong kalihukan, ang maong groundbreaking ceremony, si Konsehal Joel Garganera ni hatag sa usab nga pagpamulong nga matod niya dugay na nga giplano ang maong katukuran sa mga edipisyo din mapasalamaton sa siya nga natunon gyud ang katumanan nini panahon sa administrasyon ni Mayor Raymond Alvin Garcia. Sa iya usab nga pagpamulong, si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nagkaneno usab kini nga kapin sa napuno sa katuig nga giplano nga magatukod ang among building sa CCPO, apan nalangay lamang kini gumikan usab sa isyu sa panag-iya sa yuta nga gitukuran. Report gikan sa Cebu City Hall o sa Cebu City Police Office. Kini sa Idol Clinton Dago, kapugan sa magatod sa mga nagunaw labas nga mga balita. Tatak RMN, Tatak IFM, Balita.